Karon adlaw sa Miyerkules sa ikalima nga semana sa Pasko sa pagkabanhaw. Kun mahibulag kita kang Kristo, dili gayud kita mabuhi. Kun wala siya, walay mabuhi, walay mulambo ni mulipang. Kun wala siya, dili kita makapamunga. Si Kristo maoy kinabuhi. Kun wala siya, kamatayon lamang ang atong mahiaguman, samag mga sanga nga human masapli, ilabay o sunugon. Busa unsaon manato pagpabilin diha kang Kristo aron magmabungahon. Magpabilin kita diha kaniya, pinaagi sa iyang simbahan ug sa iyang mga sakramento, sa ingon mas halawom kitang kabigon ngadto sa lawas ni Kristo. Makapahulay kita diha sa iyang pulong, pinaagi sa atong pag-ampo ug sa atong pagpamalandong sa iyang mensahe ug sa iyang mga saad. Sa katapusan, magpabilin kitang suod ngadto kang Kristo, pinaagi sa atong dungan nga pagpanaw sa atong mga kaigsuonan, ilabi na kanila nga labing nanginahanglan. Hatagan natog kinabuhi ang pulong ug ang sakramento diha sa atong mahigugmaong mga buhat ug ang atong pagtuo magmabungahon dinhi sa atong kinabuhi ug sa atong kalibutan. Pamalandong. Unsa man ang akong mga paningkamot aron kanunay akong magpabilin diha kang Kristo ug sa ingon magmabungahon ako. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. May pipila ka tawo nga nangabot sa Antioquia gikan sa Judea ug nanudlo sila sa mga kaigsuonan. Sila nag-ingon, dili kamo maluwas, gawas kun mudawat kamo sa seremonya sa pagtuli sumala sa gisugo sa balaod ni Moises. Kining pagtulun-ana, gisupak pag-ayo ni Pablo ug ni Bernabe, busa gikauyunan nga si Pablo ug si Bernabe ug pipila ka mga tinun-an sa Antioquia, mangadto sa Jerusalem ug makikita sa mga apostoles ug sa kadagkuan bahin niining butanga. Busa gipagikan sila sa simbahan ug sa ilang pag-agi sa Phoenicia ug sa Samaria, gitaho nila ang pagkakabig sa mga dili Hudiyo ngadto sa Dios. Kining balitaan nakalipay pag-ayo sa mga kaigsuonan. Pag-abot nila sa Jerusalem, gidawat sila sa simbahan ug sa mga apostoles ug sa mga pangulo sa simbahan ug ilang gisuginlan sila sa tanang gibuhat sa Dios pinaagi kanila. Apan may mga magtutuo nga sakop sa pundok sa mga Pariseyo nga mibarog ug miingon, kinahanglan gayud nga tulion sila ug patumanon sa balaod ni Moises. Ang mga apostoles ug ang mga kadagkuan nagtigom aron paghusay ni ining butanga. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako kay giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Ug karon nagabarog na kami sulod sa imong mga ganghaan o Jerusalem. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Jerusalem nga gitukod ingon usa ka syudad, nga gipundok sa kahiusa, ngadto kaniya nanungas ang mga tribo sa Ginoo.
Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Sumala sa kasuguan alang sa Israel, aron pagpasalamat sa ngalan sa Ginoo. Diha kaniya gipabarog ang mga lingkuranan sa hukmanan, ang mga lingkuranan alang sa balay ni David. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, "Ako ang matuod nga punuan sa paras, ug ang akong amahan maoy tig-atiman. Putlo niya ang tanang sanga nga dili mamunga, ug pulungan niya ang tanang sanga nga mamunga aron kini mahinlo ug mamungag daghan. Nahinlo na kamo pinaagi sa mga pulo nga akong gisulti kaninyo. Gawas kun magpabilin kamo kanako, dili kamo makabunga, gawas kun magpabilin kini sa punuan. Ako ang punuan sa paras, ug kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya, mamungag daghan, kay kun wala ako, wala kamoy mahimo. Ang dili magpabilin kanako, mahisama sa usa ka sanga nga ibalibag ug malaya, pamuniton kini og dauban. Kung magpabilin kamo kanako ug ang akong mga pulong magpabilin kaninyo, makapangayo kamog bisan unsa ug madawat ninyo kini. Sa inyong pagpamungag daghan, kapasidunggan ang akong amahan ug sa ingon niini, kamo mahimong akong mga tinun-an." Ang Ebanghelyo sa Ginoo.